Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no, maayong hapon, maayong gabi no, kanatong tanan, kumusta? Adlaw di ay karong Martes no, pizza dos na sa buwan sa Mayo, tuig 2026. Ug sa dili pa day no, shout out kay kuno kang Katin Silab. Naiyang comment din no nga makalingaw ko aning Angel, salamat idol, pinamini mo basahon ang mong comment. Diri padayon sa pag-upload na ami diri hilom nga naminaw bisan gamay rami kadugayan mo lagahan rani, God bless. Okay, salamat kayo no. Kittens Love sa pagpaminaw no, thank you kayo sa pagsunod sa mga sugilanon nga gikan sa aming drama. O shout out ay kuno sa tanan nga nagsunod ang dramahan no, salamat kayo sa pagsubaybay mga ka-listeners no, mga ka-followers no. O karon no, di ta maglangan ni ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Part 30 na ta no, mga ka-listeners no, part 30 na ta. Made of Fortune. It's just the two of us. Let's look at what's ahead. Kamu ra di hapon? Angel, pwede magkita ta? Magkita ta, Angel P. Please lang. O nganong makikita man mo nako, ha? Ngano? Unsa inyong tuyo nako nga nagsapaway mamagsulti? Oo niya na lang inikita na to, Angel. Listen, i-explain. Ug asa man sa kuno ta magkita? Mag-agad lang minimo kung asa imong gusto. Adto lang ta. Okay. Ako'y magbuot, ha? Okay. Kaon na, attorney. Wa pa man si Angel. Magdungan ta. Natug pa man tingali, attorney. Irene, doon ako ibalita. Good morning. Good morning, attorney. Si attorney Rabay nagluto, Angel. Oh, mau ba? Lingkod na. Mayong pagpaminaw sa Lex Pinoy. Sige, mga una ta. Unsa man tong giingon nimo nga balita? Nanawag na ko sila si Ryan o Rona. Unsa may toyo? Makikita sila na ako. 20 minutes naman yan. Wapaligis, Angel. Matunga pa ka to siya? Waton lang gunato. Kitay doon ay tuyo. Kitay mo ang tusog pabot. Ay, papresyo yung bayana, oy. Sumaya tumahimo. Importante mo kayo ang tuyo niya. Musugot ka siya. Ato ganis pa yan. Ay, mantag musugot, uy. Magpakiluoy lang ko ta. Mapakiluoy, cute. Saan day? Saan niya pagsugot kung di ta magpakiluoy? Ay, siya yan. Ato ra, nangita na to. Angel! Di arami! Oh, Among gisoroy dito. Hapit-hapit na nakapatukod na silang mga bahay. Pila na lang kabuok sa mga nasunugan ang wapa. Apil lang amo. Mao, cute. Maumurag mga tulo or upat na lang kabay ang wa makapatukod pagbalik. nya? Ganong gisultihan mo ko ninyo, ana? Kuan, nakahuna-huna manggod ko, Angel, nga magtukod na gid og balik. Kay, lisod kayo nga magrenta, eh. Onya, lagi. Basta may lapot na ako. Kung nakahuna-huna ka, ana. Pawa may kwarta, Angel. Shh. Inaya lang sa di mong tingog, Angel. Makabayar ban unya minimo kay na may trabaho sa Ryan. Ha? Ako gayon yung huwaman? Actually, si attorney magud ang among huwaman. Pero, ipaagi lang namo nimo kay ikaw may suod niya. Wala, no? Bilibas na ako sa kabaga sa inyong naong, no? Nagahuna-huna gid mo, anak, no? Human sa inyong pagbinaboy sa mansyon? Nagkahuna-huna din mo panghuwa mo kwarta ni attorney, no? Hala na? Og lain pang kabaga sa inyong naong ay. Feeling magtiayon na gid kay mong duhado. No? Labi ka na ron na. Feeling asawa kay ka. Unsa man? Ha? Way labot atong baya sa Irene? Nagbuwag naman sila. Mayang nagbuwag. Angel, ayaw na lang gud mi lisod-lisura. Tapangin na lang gud mi. Buta na. Kaya wagin ni mo Ryan sa? Murag ikaw naman tingali ang pinakabagagnaw nga akong nailhan.
Oh, Marisan. Uy. Marinasad. Nanghangyo na gani minimo. Nagpaubos na gani mi. Yati ra. Sige na, good Angel. Maluoy na lang sa guka na mo, good. Ngano gutaw maluoy ko ninyo, ha? Ngano? Naumaragin ako pirma ang tanan. Nindot tagis pamati nga doon ay magsilos eh. Pero mas nindot ko doon tato kung iyag yung gidirect pagsulti na ako. Mas nindot ko doon taas pamati. Ikaw ba yung hinungdan nga nung gisapot ko? Ay, dota gid eh. Ay, Angel. Kamay panahon na lang yun. Gamay na rin yung panahon ang akong pagantos. Ay, kimingaw naman ako niya. Saka akong manawag ko. Pero, sama sa himo na akong alibay. Di man pwede nga, mutukan ko sa tinuod nga gimingaw ko niya. Nga gusto lang ko nga makadungog siya ang tingog. Mabalikasan kung dili oras kung ako ng buhatan. Sa kay may nga alibay ha. Isip-isip, Mervin. Isip-isip. Ay, Kinsay. Oh my God! Si Angel. Hello? Kuyawan mo sa tas imong hello eh. Sorry. Nanawag lagi ka. Di ka busy? Mana ako. Ha? Muanhi ka? Sure ka? Muanhi ka? Di ko sure. Nagduha-duha ko. Nagunsa day ka? Nga nakuyawan man ka mo anak ko. Nakayuyab diha? Uy. Wala ko mag-expect ba nga muanhi ka. Sige, ari na yun. Dili ko busy. Pagpaabot ko nimo. Okay, bye. Bye. Yes! Muanhi siya! Woo! Na siya nagatang ako. Miss, bawal mo park diha. Pwede ra ka mo park diha. Oh. Pwede ra na siya mo park diha, guard. Ito di ay pwede mo party nila. Pero kita ka anti ko privilege ni Mervin bisag supak sa rules. Huwag ka lagi ka mo park diha. Wala man ka makaali. Mo violate kita sa rules din eh. Doon naman yung mga exemptions ang rule. O usa na ka. Pero tingalig, bitaw no? Doon naman yung exemptions ang rule. Bisan wa ko matanaw, pero maka-feel ko. Ganian na to ang mga matas mga tao. Nakailan naman ang uban nimo? Na curious lang na sila. Labi pa nga simple ra kay kag porma. Mao ba? Ngano niyo nang manta? I-introduce di ka formally sa mga tao. Ayaw ba ha? Ayaw, jud. Sumbagon yun ka. Agoy. Sige. Di na lang kay masumagan ko nimo. Tipawag yung ka nga allergic ko anang mga inaanak. Okay. Noted. Nagkota lagi na ako. Na-high blood yun ko. Lamian na lagi ilambos mga pagkaon sa ilang mga dagway. Ay gani, nakapugong pa ko. O ni-walk out na lang ko. Imo nang gipahibaw si Irene? Awa pa. Nidretso na gid ko din para na ako'y kaistoryahan. Thank you, Lord, ha. Ipugid siya nga. Gipaanhi. Mervin, naminaw ka? Ha? Oy. Good nga. Mi walk out na lang ka. Umianhi. Walang una na ako istoryahan si Irene. Na-worry ko nga madisturbo siya sa trabaho. Bago para ba siya? Madistract niya siya. Wa may problema kay ikaw na maghihapoy tag-iya sa iyang gitrabahoan. Kunya kay wa may bawa ang mga tawa na. Labi na gito ilang department head nga gwapa. Unsay gwapa ba? Kato kung ni angkla ni mo nga ang nawang murag cake nga baga kay icing. Unsa to? Murag cake nga bagag icing? Okay, tinuod bitaw. Baga kay make-up. Murag empleyades gobyerno sa karaang panahon. Gano'n na-appeal ba ito mga empleyado sa gobyerno sa karaang panahon, eh? Ay, mamatay ako madunggan sa akong lula sa una. Every time nga, magyaw-yaw siya sa mga empleyado sa gobyerno. Wa ko nilaing trabaho, tibog adlaw, magsigilag pamulbos, pang lipstick. Di na ko na mailhan ng mga tinuod nga dagway tungod sa kabaga sa make-up. Mo ba? Uy, unsa guli ay? Ug mo to dagway sa department head nila ni Irene. Baga kay make-up. Kunya, murag cake? Mura lagi cake, nga baga kay icing. Pagkasiaw, gining ako pinangga, oy.
Chansing naman yung tiya. Ay, Ikaw ha? Igo karon ining akong kumo. ha? Sorry. Nadalang ko ba? Nada. Asa tayo magisulti ganiya? Anong sa man? Marag doon na ka to'y gisulti. Asa to? Never mind. Uy. Basta kay... Ay na ni Us magkalit-kalit kag pangkakus ha? Oh. Igo nagagkas akong kumo sunod. Sorry. My bad. Sorry, yun. Balik ko sa imong lingkuranan. Okay. Ay, puaga. Nadama ko sa kong kibate. Asa na ganit adto? Kapag sa kong pinanggaw eh. Uy! Asa na ta adto ba? Kuan, ha? Ay, sa kuan, department head ni Irene. Nga murag cake ang dagway. God, tabangin taon ko nga makapugong ko sa akong kibati karon. Tabangin taon ko. Pero di na ta maghisgot ato niya ay. Balik ta nilang Ryan ug Rona. Okay. Balik ta nila ni Ryan ug Rona. Oh, mga bagagnaong. Way makatupong. May pangkasada kay nipis og spalto. Pasag di lang gid ko ha. Kay hangtod karon nangurong pagid akong kaunuras kalagot nila. Ay lang sa palabi. Tingali niyag maunsa ka. Grabe sag maunsa oy. Ay, di bitaw. Kaning, nawori lang ko nimo ba? Bala ka ba ko nimo? Oo. Di barok na sag ka? Asa naman sag ka? Nalimot naman siya ko. Ay. Ako lang niyang istoryahon si Irene sa mansyon. Ato gyapon ka matugron? Nga naman, di na pwede. Pwede na gyapon. Kay wa pa man kay bawo si Irene nga ako ang tinuod nga tag-ias mansion. Yan sa man, imo na lang siya sultihan. Di pa uy. Ako'y plano na. Huwag kay salig niya. Di man sa ingon. Basta, musulti ra lagi ko niya. Pero dili pa karon. Okay. Og samtang wa pa nimo siya tug anis tinuod, angay ra gid nga magkatulganan ako sa mansyon. O lagi. Way mo lalis ana. So, unsa may plano nimo? Plano? Dila ni Ryan og Rona ba? Sa duha ka mga tampalasan? Maminaw na ko ni Irene. Magdepende niya nga akong plano sa isulti unya ni Irene. Unya, yan. Unsao man ni nato. Gibalibaran matang Angel. Tayo pasa. Maghuna-una pa ko. Paras utok kanyo eh. Man pag si Irene na lang ang imong istoryahon. Makikistorya ba dito na po? Ay, dako kay gugma nimo tong babayhana. Kung magpaluoy-luoy ka, maluoy ra to. Bitaw sa. Sige, ako suwayan. Pero, ay lagoyo ka. Ako lang, aron mabulatikan ako sa mayo. Mga salbahis! Mga tampalasan! Mga wayo-uwaw! Mga bagagnaw! Mga hayop! Mga serepente! Mga demonyo! Mga sungayan! Angel! Angel! Ha? Nailag naman sa lagi ka. Pasag dilag una ko, Angel. Oh. Murag mubuto ang akong dugan sa kalagot karon. Pahila ka lang gud siya? Sige. Sige, hilak lang. Ay, sa pula bigbugan. Kining, tabangin na lang siya hilak. Para dali mahuman. Okay. Ato ini? Okay ra. Padayon na mong istorya. Okay ra. Huy, Angel, kiunsa man to nimo sa attorney? Gisik ko. Kalma hagod nimo. Wa ka makadungog ato luoy kay paminahon sunda taon to uy. Nang luspad ra pa taon to. Gisakit tug maayo. Sas. Kamay ra to layo to sinae. Naunsa man ka uy. Sayon-sayon na naman gina nimo sa attorney.
Mura man lang og dili nimo si amo. Askang nalimot mo ko nga na ni Irene. Pag sorry didto uy. Ah, Ato ba? o niya, ikaw? Ha? Unsa man ko? Naman kayo akong problema. Mas dako ang problema kung papahawaon. Pugkuagin ako eh. Pugkuagin eh. Ano ako manggisik ko si Mervin at tubangan ni Irene? Ano bang makalimot manggi ko nga ako siyang agawon at tubangan sa laing tao? Ay, pagkabugo. Gini mo, Angel. Bugo. Gigay ka. Yan ang gusto mo sa pultan sa guest room. Manokto ko. Ako giyang i-check? Magsurigid ko? Oh, hala. Hala, nagsuka siya. Ni. Gusto gid na ito akong pagsiko niya. Kasi din ako siya naigo. Sa tiyan? Hasula! Sa kuto-kuto? Hala na kuyawan na manoon ko ini. I-search o na nako, be. Kung makaunsa kung makaigo sa kuto-kuto. Blowing up after being hit in the abdomen. Dera. The sensation of the abdomen blowing up after a blow is likely a feeling of acute shortness of breath and panic from a hit to the solar plexus, or a sign of serious internal injury such as swelling, internal bleeding, or rupture of a hollow organ. Patay ka, Kuya Winnie. Naana kayo na damage sa tiyan ni Mervin. Nadaghan masan ako butang sa toothpaste ay. Ambot pa sa nga brand ay nga. Magsuka manggig ko kung madaghan ako butang. Mervin! Oh. Mervin! Ha? Mervin, ablihin eh! Mervin! Mervin! Ay! Oops! Sorry. Nagkalit ako abli. Hapit na ka mahapla. May gali kay nasaganti ka. Okay ra. Ngano de? Naunsa si Irene? Wa mausa si Erin, uy. Ikaw nga akong nawarihan. Nawuri ka na ko. Ang nagsuka man ka. Nangluspad pa ka, oh. Ato na lang tag-hospital na para matanaw na yun ka. Sorry kayo, ha. Sorry sa akong pagsikuni mo. Sa kuto-kuto gina ka na igo? Okay na eh. Waray kaso. Oo, usay way kaso nga nagsuka man ka. Bago ra gid ako gigugol nga if magsuka kung maigo sa abdomen, kuyaw kung dunay na damage sa ilawom. Hala. Nakadungog siya nga nagsuka ko. O nagtuo siya nga. Marvin! Sige na dahil ba? Ato na ta hospital ba? Nalipong ko. Mahigda ako. Ayaw, tingaling mo samot ko mahigda ka. Sandig lang ko. Okay, sige. Gunit lang kayo sa horati ka, ha? Sulaan eh. Ako may gialsa. Oo. Ibutangan na itong ulan imong likod. Kabugat. Ginoo ko. Kadol na siyang naong sa akong naong. Kahagkunon man ko niya eh. Pero di lang kay makulatahan ko. Ngayon sa damay mong pamati. Labad ako, oo. Ha? Bisan dili. Nasuka unasad ka? Uy, kahagkunon ako ni mo. Nagpugong ako. Marvin! Marvin, uy. Kanang, unsa man ka? Okay na ka? Nangluspad naman ka. Steady lang, ha? Steady. Kaya manawag kong ambulansya. Okay? Ayaw. Ha? Ayaw. Unsa ayaw? Steady ka lang. Steady ka lang diya, ha? Magtawag kong ambulansya. Steady lang. Hala, askan, unsaon man eh. Madam, kung hospital na ni kalakiha. Nga igor man kung na-turn on. Salamat in taon kay okay ra ka attorney. Og no need daday kang i-admit. Ingon bitaw ko. At least, naklaro. Nawagtang rang atong kulba. Mag-book na lang kung atong kasakyan pa uli. Di na lang ko sa mansion mo pa uli. Ha? Uy, asa man day ka mo pauli attorney?
Kaysa may matimani mo. Naaraman na siya mga katabang sa bahay sa iyang lola. Sa kundo lang kong pauli. Sa mansion na lang, attorney. Uy, kay maayo kay naa si Angel dito nga makaatiman nimo in case dili ka mo report sa opisina ugma. Siya may nakasa nimo, attorney. Angay siyang mamawi nimo. Bitaw, sa mansyon na lang pauli para dili kaayo ko mag-guilty. Nagpa-cute na siya ni siya eh. Wala gini siya may baw nga gitorture na ko siya sa hilom. Mag-book na ko ha. Sa kundo ra lagi ko. Sa mansyon. Mag-book na ko. Lord, ni ara magigapon ko sa mansion eh. Tabangi taon ko. Nadlo ko nga dili na niya ako makapugong sa kong kagalingon. Ay baw kagyud nga grabe gyud ang akong utong-utong baya. Labi na karong panahon na nga doon na gamay nga chance para namo. Pero sure gyud ko nga dili pwede mula pa sa boundary kay sigurado gyud nga kulatang ako madawat. Imong dinner. Pwede ra magidonta sa silong kumukaon. Imo kong payaw-yawan ni Irene. Ano lang kong reklamo. Kuhaon ra din ako balik ang tray. Taod-taod. Si Irene din nagbuot na imo kong hatdan din eh. Kaya gawon lagi ka namo. Kanya nagkasapagid ko nimo. Sulti na lang si Irene sa tinuod. Aron di na ka mahasol. Okay raman sad good. Ngamusta ka kanaog ko. Exercise raman sad ni. No big deal. Paligod og samot sa legs. Gamit kay flying kick. Okay. Sige, kaon na. Balik ko na akong tray. Awa. Kadungog ka to, Lord. Dungog ka to. Di klaro gid sa paglitok ang flying kick. Mga di ko pwede nga magpadasa kong gipati. Dili gid pwede. Sakto na niya akong bawon. Nga nang magbawa magyug ka nga. Doon naman ka mo'y kantin. Dili ko magpatuyang og gasto, Angel. Magtigom ko para makapatok ko na ko balik sa bahay. Nya, apoy ni magbalik ang butan ni mong bana. Ha? Nung ka? Di ka kamadasi ang aluoy-luoy. Dili, no? Nako ipakita nimo. Unsa man? CCTV footage, real time. Ang kamera, gawa sa gate. Manawa? Naa si Ryan? Nakunsa man na siya diha. Klaro. Nag-atang nimo. Ngano? Kay bawo di siya nagtrabaho na ko? Og mugawas ko gingon arong orasa? Abot lang. Pero sana namasin na siya. Pagkaagid na akong eh. Tana, gawas na to. Ayaw na. Si attorney, siguro ha dito. At dito pamahaw. Makaya na sa niya manaog, uy. Unsa man in taon ka, uy? Mura ka di magdili amo si attorney ay. Lagi. Ay nagyaw-yaw diha. Pero bantay ha, magpadakas drama ng Ryan ha. Di lagi. Wa man mo kawa si Irene. Saan kay na ako sa? Di mo ko pwedeng manawag niya kay wa na doon yung daan nga phone. Kung may bago na siya, lahi na sa tingali ang number. Ang number agad atong Angel ang naan ako. O di na pwede nga manawag ko itong babayhana. Ano nanawag naman sa ni Rona? Susasubla sa yung bayhana eh. Hello? Kumusta na? Okay na? Wa pa, uy. Ayaw na panawag kay wa pa may magkita ni Irene. Wa pa siya magawas. Ayaw na panawag, ha? Okay, sige. Okay, bye na. Sula pa yan, ay. Kinsa may nagpabuking ng motor? Di mo mo si Angel kay may kugalingon siya motor. Si Atty. Sad, may auto. Si Irene ka, ha? Hello, ma'am. Nakos gawa sa gate. Okay. Ma'am, kapaan ko na. Si Irene git nga ni. Di ko ni usig ka ni gayon na. Si Irene git ni gawas. Ato na ta, Dong. Irene! Magsulti ta. Buhi ko kay malate ako. Dong, larga na. May trabaho na di siya. Unsa na? Nakita mo ni Irene? Oo. Unya, gibalibaran ka? Wa tingali mo ayuhag acting. Wa ka magpakiluoy og maayo. Kita rami, pero wa may magkastorya. Ano naman? Biyaan ako niya, kay malate na ko na siya. Malate? May trabaho na siya? Asa man? Huwag ganin may magkastorya. Saan ako magahibaw? Alam ko na pa din kabi, nang utana na gani ko ni mo. Namita sa gunang utok ni mo. Kumangutan na ka. Bisis din tawanan ko. Di ko na lang nilaliso. Naipagaon. Kikotom kay ko na. Katurang pahan nga sobra ganina. Timplahe ko kape, be. Nagkapi naman ka ganina before ka nilakaw. Timplahe ko kape. Oo, nalagi timplahan. Bisit, uy. Di lang gid una ako makikaway ining bisit. Kinahanglan nga mahukhukan una namo si Irene. Karon nga may trabaho na siya. Report lang ko sa opisina. Hindi ko pwede nga magpundo din sa mansion nga kami lang doon ni Angel. Kuyuan gid ko nga
Dili ko makapugong sa kong kagalingon. Dili ko gusto nga maguba ang nindot kayo nga relasyon na mo. Ni anasad ko, nagbitbit na sa dining tray para silbihan ang ako kunuhayng amo. Ay, agwan taon na lang nina ako, kinakasama sa kuniya. Yan ako. Breakfast delivery! Oh, uy, naliko. Naglakay pa ganing pamati kapi eh. Ha, abusados lawas ha? Ipatong rin ako sa lamisita ha. Napatong na. Hala! Sorry! Hasta! Ni! Madali ko gawas. Ay! Aray! Sa Lex Pino. Ay! Ganun mo siya magtapis. Uy! Gipadingot lang kong pinakalit. Sakang buha nga. May gani ka nakabrief ko daan. Ulit to na ako malak ang pultan. Hindi ko gawa. Mauwaw na may kumuharong niya ining pagkabutang nga eh. Pero ganun mauwaw man ko. Ganun mauwaw ko. Di man tingali mabintahan ang akong lawas. Pang model ba isa ni sa bench. Pero uwawa gito eh. Huwag mo sa kayo tuwa sa iyang una-una karon. Na-offend ka siya. Hala, di nagikay ko niya pagkatulog din sa mansyon. Wa pagyo ko uli. Wa pagyo. Init pagyo kani nga akong aping. Akong aping init pa. Init. Namarog akong balhibo. Ay. Wag ko mag-expect nga makakita ba dahil ko niya nga ingon na ito. Nag-brief lang. Ew. Kung wa gani siya sa sala, inignaog na ako. Di na lang ako siya pangitaon. Ako na lang siya chatan nga mulakaw na ko. Wala may problema sa gate kay mo able raman automatic. O pas maayo sad kung wa siya. Kay murag di pagi ko makaharong niya da. Saon ka ni sa? Oh, hinuon. Wa naman si Irene. Di naman need nga ako pa siyang hatan og pagkaon. Wa naman siya magluya. Kay naligo naman ganit siya. Pero was kang magluya siya balik kay naligo siya no? Sa ato pa, di ko maatiman niya. Asula ba ini, oy. May pangisugot na lang ko nga sa kundo siya magpauli gapon da. Ay, makalagot ba ini, oy. Oy, ang anong ni chat mo ni siya? Wala, naglain na sa kayang pamati. Lumiaw ba yung doklo na ining abogado, oy. I'm reporting to work. Yes! Ay, salamat Lord. Daimtan kong tunog. Tigil mo, wag tang sa kuna-kuna si Irene. Dako kisang kausapan. Sosyal na kisang tanahon. Siyang isang office girl gid ang dating. Tempura, Oh, tin mo kayo ni. Pinalit ako sa gawas. Nga na ginuktok man ka. Naguna-una ka ni Irene unsa. Oh. Balik sa mansyon ugma. Unya, sundi siya sa hilom. Aron matultulan nimo ang iyang gitrabahoan. Gusto. Sayo na lang unya kaayo kung makatultul ka na asa siya magtrabaho. Gusto. O na yung buhat. Bulatiki ug maayo, ha? Ulo-uluhi ba? Nya pagpakiluoy ug maayo. Maluoy magyuto nimo ba? Labi na kun kamulan duha, ug wa na tong animal nga angel. Kay kun maluoy na unya siya nimo, sayo na ang kwarta. Kay mangita magyuto siya paagi makatabang nimo. Either mangutang siya ni attorney or mulong siya sa ilang opisina. Di trabaho dahil si attorney? Di trabaho raman. Unsa may itong lutuon para panihapon? Kanang ganahan si attorney? Dito ani mo pauli ron. Ningon siya? Wa. Unya, ngano na kasiguro ka man? Basta lang. Si attorney tingali na ay. Oh, siya cute. Unsay sulti? Di gyud siya rin mo ulit. Asa ba? Abi ko Ikaw na. mo tuo? Oh, basta. Tuwa na ka. Sultihin ako gusto tinuod, Angel. Kita naman lang yung duha ang naa din eh. Unsa man, uyab mong attorney? Samang ka, uy. Wa pa gid ka hawas siya na. Hindi man good. Bisag unsa ako nakog tan-aw, may connection man gid mong duha good. Siyempre, dugay na gud mi nagkaila og nagkauban. Pero klaro man good nga nakagusto siya nimo. Imora lagi ng huna-huna. Di lagi. Syaro naman sad wag gyud ka maka-feel. Irene,
Ibutang talang ang tinuod ang imong gisulti. Pero dili gid mahitabo nga manguyab na ako si attorney. Mao nay timan eh. Imo nang gi-judge si attorney. Kaysa akong tanaw no, dili man siya matapobre ba? Gani, grabe kayo yung pag-tolerate nimo. Kung wala na say feelings nimo, hagbay ra kaniyang gikik oy. Oh, tinuod man gud. Pag-ilis na dito eh. Para magkikay na sa atong panihapon. Day off din ako, ugma, Angel. Maglaba ko. Okay. Angel, wa lagi ko makabantay nga nang labakas mga bisti ni attorney. Ipalundra naman na niya yung mga bisti. Oh, see? Unsay si? Ingon anak kaniya ka pinangga. Gisigihan kaniyag sweldo, pero bisag pagpalaba, wa niya ipabuhat nimo. Ikaw rin katabang nga buhay prinsesa. Tawa. Ano nagkatawa man ka? Katawa lang. Haya-haya, gini mo eh. Tiwas ang kaon di ay. Sige rin makagtabi. Diliw na ko mabalik sa mansyon. Diliw na ko magpakita niya. Bisan mingaw, pero ako lang ang tuson para paglikay lang. Lisod na. Dadon lagi ka sa ospital para makasiguro ta. Maunsa pa lang ka. Nakita gina ko ang iyong kabalaka. Concern ka siya nako. Kadto kong department head nila ni Irene, nga murag cake nga bagag-icing ang tagway. Sige si awa gina eh. Kadiyot. Butangan ako ga. Duha ka unlan ang imong likod. Hindi tayo sa kong pamati at tong higayon na eh. Muragi ko doon ay asawa nga nag-care. Nagselos lagi ka. Wa lagi ko magselos. Tingali di pa lang siya aware sa iyang kaugalingong feelings. Wa pa niya ma-acknowledge nga attracted na di siya nako. O mao ni angay nga buhaton ako mag-amping ko. Extra careful lagi ko. Nga di ko angay nga magpadasa kong kipati. Aron nga kung unsa man ang iyang feelings para nako karon ma-develop pa. Bisan sa hinahinay lang gud. Human ako panghay-hay sa akong mga sinina. Dali raman kay ang ako raman cute. Irene, magsulti ta. Wa pa gani duha ka buwan. Lago na kay siyang tanawon. Klarong way plan sa ang gisulob. Nga no bitaw nagluib sa asawa. Asam ka si Angel? Mingaw man. Wa man ko'y natungog ang kisaw. Basta kinaara to sud sa mansyon. Wa man siya mo ingon nga mulakaw siya. Pangitaon lang nako. Ay, nara. Nabalik na ako butang nga akong portrait sa bongbong. O gamiton ko na ginang kwartuha o balik. Uspon ko ni ang posisyon sa kama, be. Para lahi na sad. Wa man siya siyang kwarto. Wa gid siya tipok silong ining mansyon. Tuwa ka si taas. Ay, basig nang limpyo sa kwarto ni attorney. Tuwa din tingali sa third floor. At doon ako. Napalahin yun. Pag-ata sa yun sa akong bed, uy. May kani kusgan ako. Pero kapoy sad, uy. Higda sa ko, be. Sukad masukad. Wa pag di ko kaabot ining third floor sa mansion. Si attorney raman gyud kuno ang nag-occupy dinhi. Syempre, siya goy tag-iya. Wow. Mura man sa sa hotel ang hawanan dinhi. Ang naa kuno dinhi ang master's bedroom, ang study room ug gym. Mga antik man ang ilang mga butang dinhi. Asa kang kwarto ni? Kadto tingali. Abli magamay ang pultahan. Naatingali sa sud si Angel ng limpyo. Ako na lang siyang tabangan. Angel? Oh, hala! Hala, uy! Natuog man ito ng babayhana sa kama, uy! Nagdupa pa! Pagkaadyo ka buang ining... Tempa, naid akong painting sa bongbong. Murag babae man na. Dili ko mahimong masayop. Si Angel man na. Oh my God!
Ingon anak niya kamahal si Angel nga doon nagit sa painting ini. Murag patanon pa man kaayo si Angel tinhi. Murag naglibo ko ini da. So kay bawo na si Angel, unsa siya ka-importante para ni attorney. Pero anong niingon man si Angel nga, dili mahitabo nga manguyap niya sa attorney. O, kinuo ko. Managsuon ka sila. Managsuon sa gawas. Pero murag dili kyapon mao. Agoy, murag nilapad man akong Time pa, be. Time pa. Karon pa ko. Feminine man kayo nagdating ng kwarto, ha? Ang vanity dresser pang babae man na. Ibutang ta nga tinuod ng imong gisulti. Pero akong ipaniguro nimo nga dili mahitabo nga manguyab si attorney nako. So, dili sila man nagsuon. Kay midawat man siya sa posibilidad nga may feeling si attorney niya. Pero nga dili man ni mahitabo nga manguyab niya. O, inuo ko. Bading si attorney. Mao ka? Hello, samot naman hinuog kalabad ang akong ani. Diliara ka? Kukuan, dili pa kayo dugay. Nakatog man ka. Wala di ka pukawa. Ikaw lang na sa painting, no? Angel, wag yung ko makasabot. Nilabad na gina akong Ikon sa mga mong attorney. Murag unsa? May gitago ba ka na ko, Angel? Magtiayon mong attorney? Di, uy. Pero, Okay. Murag niabot na magyud ang time nga kinahanglan ko mutug animo sa tinuod. so doon na gid lagi kay gitago na ako. Paminaw, Irene. Unsa? Mao na'y tinuod. Wala ko'y gitago nimo. Pero hinaot nga ikiprasad nimo ang imong nahibawan. Uy, nga nung gisagpasag pa man na og kalingon. Nausa man ka? Ako lang gisiguro nga tinuod ning tanan. Nga wala ko magdamgo. Ug tinuod gid ay kay sakit man. Sorry ha. Sorry nga wati kasulti sa tinuod. Ako manggong gipaning kamutan nga way dagkang tawo nga mahibaw. Si attorney ra. Maudi ay nga bisag unsa imong buhaton niya okay ra gid niya. Kay dili di ay siya ang amo kun dili ikaw. Mauna. Hala uy. Kauwaw ini. Usi kauwaw ini. Wa ra man day ko si mong kumingking. Samang ka, uy. Ayaw usbang imong pagtagad nako ha. Way mausab sa atong relasyon. Pero Angel, dili lang gid kalikayan ba? Hoy, may pagwa na lang gid ikasultihi da. Oh. Kalimti nga may gisulti ko nimo. Ako paghihapon si Angel nga imong amiga. Og si attorney paghihapon ang atong amo. Pero Why pero? sorry Angel ha. Nganong nag-sorry man ka? In behalf sa akong bana. Sorry. Ay, mo pagida ang gihapon tong bana. Di pagida ito nimo ex. Oh. Irene, kung mo decide ka nga magsugod yun og bagong kinabuhi nga watong tawhana, magkatabang kaayo ko nimo. Angel, ang tanan nimong natabang nako dako na gid kaayo. Kini nga akong pagkasud og trabaho sa usa sa imong mga kompanya. Mao na ni sugod sa bag-o na kong kinabuhi. Pero pwede pa ka nga mo asenso. Di ba may negosyo mo sa una nga ikaw gid ang nagtukod? Pero imo lang gitugyan atong Ryan hangtod nga na bankrupt? Oh. Pwede gid kaayo ka masugod og lain negosyo, Irene. Tagaan ti kag kapital. Ha? Seryoso ko. Hunat diha kay storyahon dayon ako sa attorney. Oh. Kun maon na, kita na lang duha. Kita mo padagan sa negosyo. Di ko uy. Oh, nganong Allergic lagi ko anang mga ingon ana. Di ko ganahan. Maugani nga gitugyan ron ako ni Mervin ang tanan. Kay di ko ganahan anang mga ingon ana. Lapat kay nas uy. Ug ako'y talent anang mga char sa business world. pero Gusto ko makakita nimo nga makabangon og balik, Irene. Mo asenso. pero ikaw, Di naman good ko ni nga mo asenso. Kay nanubra naman ang akong kwarta. Char. ako pa nang una-unaon pag-ayo ha, Angel. Dili lang una ko mo decide ayon. Puno pa kayo ang akong utok ron, good. Maglisod pa og sink in ang tanan akong nahibaw-an bahin nimo. Okay. Pero promise ha. Ayaw gid in town ipanabi sa lain ang imong nahibawan. Kadelikado kinapon ko. Makalaom ka, Angel. Okay, manaog nita. Medyo gigutom ko da. Magbuhat ang para snacks. Wala sa di mo maabti si Irene? Ay, wag yapon. Ano naman? Masayo magkanigikan ganina. Naflatta na akong gisakyan. Nga, dugay ko na kasakay balik. Wiset ba uy? Kasta man na ni mo matultulan ng gitrabahoan ni Irene? Paghuwat lang, good. Gusto mo tagalangay kung magsige kagapura. Siyempre, mag-apurad jud ko. Apurado jud ko kay hapit na santing bayad sa renta sa bay. Tay para, good.
Nakabantay lagi ko nga wa nagkamulakaw para mangitag trabaho. Makatrabaho naman ta kong call center. Wa ko ni dayon, eh. Oh, anong ka mo dayon? Tako mo nagsweldo ang call center. Graveyard ang duty, uy. Di ko magsilbi, ana. Ha? Ano di mo ka magsilbi nga? Nagmata pa man ka ng mga orasa. Tigadlaw na mo sa kamatog. Ay na nagkukupog sagwit. Dali, ana lang ko ng pagkikistorya ni mo, Irene. Sa ato ba, di na kami trabaho? Magsalig kang Irene? Mabita na ito sabot. Runa nga itong sabot nga manghuwam rag kwarta pinaagi ni Irene para madalig tukod ang bahay. Pero wala magpasabot nga magpabuhi ng Irene. Time para good. Wala lagi ko mag-auyon anang imong sinultihan. Marag may simpatiya na lagi karon sa imong ex-wife. Ilumay! Sa... Naadi siya magtrabaho ng building. Lahian ni Irene eh. Kagalang-galang na kayong tanawon. Ikatuloy ni kaadlaw nga ako siyang gilantaw nga musud sa building. Pero nganong murag wa mo'y gana nga musamok niya. Nagkonsensya na kako. Nauwaw na kako. Maluoy lagi to si Irene mo. For sure. Manghuwam to siya ni attorney. O baka mulong sa ilang opisina. Murag di man ako kaya. Di na ako kaya nga hasulon pa siya sa iyang kahimtang karon. Di na ako kaya. Sure ka? Gawas ato nagkita mi sa gawas sa gate. Wa na gid siya magpakita na ako. Hinuon. Wa naman ako siya makita sa mga CCTV footage. Ako mangin ang gisigi og check kada taod-taod. Pero milagro. Naguna-una sa bitaw ko, ana. Kung iya ka sang nasundan sa trabahoan, imposible ka dili ka niya atuon. Maugani. Wa ka siya masakit. Didi, mas maayo na yung pwesto para makita siya. Mas dool ni ug mas maklaro na ko siya. Daan palagi ko, ikaw gyud. Attorney? Kinsay mong panupaan diya? Si Irene? Attorney. Kung may dautan kang plano, ayaw na lang ipadayon. Attorney. Wa ko daw tang plano, attorney. Igoragid ko nga mo tanaw sa akong asawa. Dali. Attorney, tuwi ko. Wa ko daw tang tuyo. Wa taon, attorney. Anis, attorney. Wa ko daw tang tuyo. Wa gyud. Kuyog na ko. Ha? Kung ako nimo, paminaw. Kung ako nimo, mutugan ka sinuod samtang kitarang duha karon. Og prangkahan lang tika. Dili ko santo. Kung buotan man ko sa imong pananaw dito sa mansyon, kala tungod kang angel. Pero kamausa kong magbinutan sa mga taong buutan. Sama sa imong asawa. Ha? Nakakita na ka sa iyang kahimtang karon. Pero sa mga taong bastos sama nimo ug adtong rura, kamausa kong magbinastos. Attorney, pasayluagid ko, attorney. Pasayluagid ko sa kong nabuhat. Ayaw kong kilaki. Kaya ko madana. Pero attorney, tinuod nga, nagbasol lang ko sa hitabo. Nagbasol? Pero hangtod karon nakigtipon yapon kasi mo kabit. Paminaw, aron ka baybaw, gimonitor ti ka. Ha? Gimonitor? Attorney Anis, nagbasol gid ko. Gani, wa ko rin mahibawon sa ibuhaton. Gusto kong magsulti sa kong asawa, pero mahadlo kong muduol niya. Anis. Di ba nagplano ka nga pangwarta na sa Jairen? Kuan ka ng pagbermero na attorney. Pero karon wa na. Wala kong magunaw na uy. Ang tinuod, gusto na ko mga yung pasaylo niya. Pero ako'y naong ikatubang niya. Ako nakita nga, mayo nang iyang kahimtang. Wala ko'y kusog nga mo atubang niya, attorney. Yay. Mao nga,
Igo na lang ko sa paglantaw. Giaktingan na ba ka ko nitohan na... may bawaan man niron. Natay doon. Asa, attorney. Atong i-check kung tinudan na ibang tanan ni mo gisulti karon. Ha? Asa di ko ni mudad po na, attorney? Siya man ang nagpa-schedule sa meeting. O naingon na gid siya nga naabot na siya. Pero kalitra man sa niyang gipa-cancel ang meeting kay doon ako no emergency. Mao ba? Imo bang sultihan si attorney nga imo na kong gitug-anan sa tinuod mong pagkatao? Wara. Sultihin na lang, uy. Okay. Aron din asad siya maobligar pag-ani sa mansyon. Aw, ayaw lang sa disya tug-ani, uy. Ha? Aron, Aron unsa man? aron, doon na sa tay, kaubang lalaki din eh. Bahalag pa nagsara siyang mo anhi. Kuyawan, jud ay kagway lalaki din, he? Irene, smart tanan din sa mansyon. Safe ta din, bisan wa pay lalaki. Pero, Pero, dugay pa sa kumakasulti niya. Kaya wa pa may chance. si attorney tingali na. Uy, di man. Huwag mo ko makailain ng nambira. Ha? Hello? Hoy, Angel! Asang imong gwapang amiga? Rona? Ihatag na ko si Irene. Saan man ako siya paghatag ni mo? Akong isend? Huwag ko magkabidya, ha? Paistorya ha siya na ko. O sa day mo tuyo? Isulti na lang na ako. Asa niya tagui si Ryan? Oh. Animal na babayhan na. Nagbuwag naman unta sila. Ganong iya magitaguan si Ryan. Hoy, Rona. Saman, nakakaon ka rong adlaw, ah? Murag kag napas mo? Kaon sa oy? Unsay tuyo ni Rona? Asa ko na nimo tago is Ryan? Ha? Na-missing tingali si Ryan. Oh, Tingali ra, ha? oh. Hoy, Irene. Nga naman ka, nang luspad magkug ka. Tawagi. Tawagi si Rona. Pangutan ako noon sa ginahitabo. Hala, uy. Nigugma pagiday ka itong tawhan na. Oh, Ayaw ka panik niya, uy. Chatan na ako, Mervin. Mas dali kung siya atong palihukon. Ay nalagtawag-tawag atong Rona. okay. Unsa man, ni-reply na ba si attorney? Wa pa man. Wa pa magani niya masin. Busy tingali kaayo. Maogyod. Kay may emergency man to sa ganina. Sa iyang office tingali. Lambot lang. Basta maghuhat lang ta. Kay once mabasa ni niya, sigurado man nga manawag yun to. Okay. Ngano ka ang wa pa masin ni Mervin ang akong message sa? Kung sa di ang nabisihan. Kung sa di kay problema sa negosyo. Di ko makunahon na ano eh. Lapad lang na sa uo. Oh, hala uy. Huwag magina mahimutan si Irene. Napalakagid maayo siyang buotang pana. Grabe no? Bisan gitunto na. Bisan giyatak-yatakan na ang pagkaasawa. Bisan gigutay-gutay na ang kasing-kasing. Babala ka lagi hapon. Di kin pwede mo ingon nga. Bahala na to siya. Nga may race ato niya. Di pwede. Ay. Kalisod pag gudayas pilingos may kugma eh. Mao nga hadlok yung taong kong mahigugma. Kay mapraning sa niya ko. Paminaw sa Lex Pinoy. Duda dyan kung gipabalik nila sa mansyon si Ryan. Ngano kung wa mo tubay na ko si Angel? Ha? Karon lang mo.
Nga iniabot. Tanaw na to sa CCTV. Si Rona? Hala, nagsagit-sagit, oh. Ay, ang dagway bayo. Nipunit siya bato, Angel. Iyang bato ng gate. Oh, Hala, kibato kinagin. Ay, panawag og pulis, Angel. kitay mo sintensya ng bayana. Gawas niya, Ryan! Irene! Pagaw sa si Ryan! Pagaw sa siya, bruha ka! Ryan! Ryan, gawas! Kuyawan! Ryan! Ha? Kuyawan ni mo sa... Diba, kamu man ni Ryan ang nag-uban? Anong ani magkamangita niya? Ayaw na lang siya tabo ni pa, Angel. Kaya nahibaw ko, nagbalik sila ni Irene. Ni Adini si Ryan. Ha? Asa man si Irene? Nga nawa pa siya magawas? Nangita ka na ko? Ni Ara ko. Agay! Ako may imong pangitaan si mong kabit, ha? Nganong ako imong pangitaan? Animal buhi na akong buwak! Ayaw! Ayaw buhi Irene! Kung wa siya ni mo tagui, hain maday siya! Gaga! Tap! Agad! Wow! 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 Kanda gid Irene! Wow! Sa'yo nilakaw si Ryan, pero hangtod karong oras, wa pa siya mo pauli! Unya ako imong pangitaan? Tungod kay ikaw ang iyang toyo sa iyang paglakaw! Unsa? Ayan na lang kung pabangbuang pa ni Irene! Tug-an na lang! Nagbalik mo! Og imo siyang gitaguan! Tama! Kaya! Cosme pa! Cosme pa, Irene! Basta na! Nga naman mo, ay! Ako may kontrabida din, dili ka mo! Anong gidaog-daog man ako ninyo? Pahinumdumay na si Angel kay nakalimot. Okay. Okay. Rona, paminaw ha. Kadaghan ang kinin ako isulti nimo sa una. Pero what yun din mo timanti? Dinhi lagi. Dili ang mga kontrabida ang maghawd-hawd, kundili ang bida. Mga kung magkontrabida yun ka, pagdahom na lang nga daog-daogon yun ka. Kaya sa naman lang gamit sa bida kung dili siya ang haw, di ba? Irene, sige pa. Kulataha pa na siya. Sige, go! Ay, tayo pa sa... Ha? Kutas. Oh, kutas. Kutas man. Kutas di ay. Sige. Paway sa. Kaya ako nasad. Mga salbahis mo! Kami, salbahis, Bing. Kisa may nangilugog ba na nato, ha? Kinsay na mong kag og pagpayo. Hain lagi si Ryan! Hain siya! Aray! Wow! Wow! Imo makugisyak, Irene. May hunat naman ka ako para tampalong mo ni bayana, pero nakatugpa naman imo. Hoy, Rona. Dili mi lost and found din maong ayaw mig pangitai. Kisa ba na akong pagitaan niya? Ikaw may iyang gilakaw ganina! Ikaw may iyang tuyo! Pwes wak kumahibaw. Yes! Wow! Isuga na sa ko, amiga, eh! Kana, Irene. Di ko mo tuo! Di ko mo tuo nga wa ni mo tagui si Ryan! Oh, ayaw. Nagtuo kag nahangol pa kong Ryan? Wala, uy. Ikaw rin nahangol niya. Yes! Ay, salamatan. Wala mahangol sa iyang bana ko, amiga. Ay, salamat. Rona, lakaw na. Kana. Lakaw na samtang may pahuay pa ko. Kana. Kitingaling makulatahan na sad ka na ko kung makarecharge na ko. Kana. Uy, kining... Irene, wa pa man ko kapuya. Wa pa ko kapuya. Mulakaw na ko! Sige, lakaw na. Ayaw sa! Ayaw sa pa, oy! Uy! Pasagdi na lang si Angel. Uy. Lugawasan ni mo, eh. Sakto na to. Lisod na gato itong mahinaikan.
Kita pa hinuoy makasa. Pero, imo kong ipapilip da. Nagkatamparos yung karuna. Wa sa gyud ko magdahong nga makahimo ba day ko ato Angel. Kalit man kaayo. Mura man og mibuk ka lang akong dugo, og ligaan ang akong kamot. Ha. Unay giingon Irene nga kung musukol na ang mga tinaog-taog, wa gyud makapugong. Ha? Kay baw ka? Wa. Sultihan ti ka. Okay, sige. Ligaan ang akong pamati. Ningduta ano eh. Muna ni kana kay nakagawas naman ang tanan nimong kapungot, kalikot-got, kay ubos. Ug unsa pa nang nadang pagbati nga imurang gitanugan sud sa taas nga panahon nga napan-o sa na pag-ayo. Oh. Congrats, my friend! Di na ko palabot, ani! Di ko palabot! Isong na babayhan na to. Kinaaman si Angel. Pero asa ka naman ba? Asa ka naman unya kung kita na lang tulon ni Ryan ang mag-atubang. Ipakulata unya tikas imong bana. Ha? Timan ina! Wani kandado ang kural. May pauli na si Ryan! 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 Oh, Yan! Yan! Nandiin man di ka! Nganong karon pa man ka? Mura na ba yung kung babuang sige pangitan ni mo gaasan ako? Di pa yung ka magpuntag. Di man di ka! Ngang tanawa nga akong aping yan. Naunsa na ni. Gikulata ko si mga asawa ay. Gitabangan ko nila ni Angel. oh. Yan, ipanimaos ba ako, ha? Ipanimaos yun ko. Rona, Yan. magbuwag na ta. Unsa magbuwag? Magbuwag. Punungan ni nato ang atong relasyon. No! Sorry. Nabuang na ka? Sumbok ko eh. Nga ano makigbuwag ba ka na ako? Nga naman, kay nagbalit na mo si Irene, ha? Tinood ba di ang akong pagduda? Gusto na ko mong balik niya. Unsa? Pasensya na. Sa ingon lang ang nagkasayon, makigbuwag ka na ako? O sa to diri, trapo ko nga human imong gamiton, ilabay na lang? Gilabay dito ko. Kiniday mo gibuhat ka ron! Sama rin gilabay ko ni mo yan! Over. Wa ko magkumidya, ha? Wa ko magkumidya, Ryan, ha? Wa ko magkumidya! Kamsa ko magumidya. Makigbuwag na ko ni Moro na. Kaya gusto na kong makigbalik sa kong asawa. Huwag di na mahitabo kung padayon po makitipo ni mo. Pero nga naman! Basta lang. Tungkol ba kay may trabaho na siya, ha? Wa ka gini ay ayo. Magpabuhi ra gyud ay kag babae. Nibaw sa ko ni mo ha. Hindi mo magugisag pa gani hagod. Atas na ta. Basta kay final lang akong desisyon. Magbuwag na ta. Uy, hello? Attorney, di ba na gusto mong gipuy-an ni Rona? Good. O niya, asa mo ko muad to karon, attorney? Ako na isend nimo ang address. Labing siguro, si Irene ang iyang kasulti sa phone. Kunya mo deny pag sila nga nagpalik na sila. Ha? Dili ko ninyo matunto. Oh, di para siya taxi. Masakay ko og motor. Unhanti ka sa mansyon, kaya naibaw kong adtor gihapon ka. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Okay ra kayo ni? Okay kayo, attorney, ay. Kanindot na ini. Fully furnished apartment ni. Ako na nga gibayaran. Bali, 6 months. After 6 months, ikaw na sa'y bayad ini. Kay maka-afford ka naman niya ng higayon na. Salamat kayo, attorney. Salamat yung kayo. Ayaw usikin ni higayon nga ako nga gihatag nimo ha. Nabaw ka ba sab unsay mahitabo kung magbinuang ka, di ba? Di ko na usik ang higayon na, attorney. Ako nang isad. Good. Dawata. La. Panggasto nimo, hangtod nga makakita kag trabaho.
Pwede man tiga-tagaan og trabaho. Pero gusto ko nga mo effort sa ka. Oo. Okay ra gid. Okay ra gid, attorney. Dako na kini imong natabang nako karon. Ako na bahala nga mangitag trabaho, attorney. Daghan gyud kay salamat. Sige, ikaw na'y bahala din Og dara sa lamesa nako gipatong ang yawi sa apartment. Sige, attorney. Daghan gyud kay salamat. Naapta naman ako gabi din higawa sa mansyon. Wa man gyud moabot si Ryan. Ha. Pero Tessa, nasipyat ka ko. Dili ka di siya mobalik sa mansyon? Posible tuod. Kaya tingali kitago rasad ni Irene kang Angel ng butanga. Ha, biset ba ya, oy? Nagpinugo man ko. Wa di gid unta ko mag-una-una og anhi dinhi. Dapat unta. Gisundan ra gyud di unta nako si Ryan. Hala, may magawa sa mansyon. Oh, sila si Irene ug Angel. Oh, nagkuyog man silang duha. Makikita ka sila ni Ryan? Animal ba ini, uy? Di sa ko kasunod nila, kaya wako'y kasakyan. Motor ka, ma'am? Sige dong. Sundan na to katong motor nga bago palang nigikan. Sundan na to dong. Og sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Omega Flores. Made of Fortune. O palihog ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.
Og sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Omega Flores. Made of Fortune. O palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.